Ay, video lagi ni. Patira. Okay. Hi super family. Mga tumi dito sa bridge sa may Bukaw. Pansalagom ni dire katong mag-cross na. Mag-cross na siya nga bridge, hanging bridge. Og akong kuyog namiya ra. Very good kay sila, di ba? Nice kayo. Oy, amog pamiya. Pero murag akong tingog layo ra kayo. Klaro nga, klaro. Klaro ra. Maro taxi kuan ani. Mga ihayas akong cameraman. Ang mga couple, ako kay single man ko, wala ko'y partner. Wala siya diha. Ang sakit nga kamatuoran. Ako rin kauban niya. Oh, Puro mga single. puro mga single me. Kung na mong lakawon. Tugod pa ni. Nya magalakaw ka nya uhawon ka. Manang hidap pagkas puno ang yung kan ka og tubo. Diba? Oh, diba? Oh, diba guys? Sweet kayo sila. Nya ako wala. Yeah. Pagkapaita. Pagkapaita. Ang pagkatuan ni tanan. Tubo. Mayo gini nga tayo kauban. Daling saon. February 14, wa gyud. Nothing. There's nothing. Bulagan pag yun. Bulagan pa. Ouch. Nya. Plano anong tubuhan ni. Nya. Ano ni siya? Puti pa jud kay kuan oh. Patos. Patos agoy. Yes. Wag. Wala ko lang tingin. Nga siya. Balhabal. Balhabal. Ganas na sila. Hindi na naslaog. Pagkas. Amay balay nila. Ano yung balay niya? Ano yung balay sa girlfriend sa akong brother? Nga ako wala dyan ko. Ito yung tubo ha. Lumiyan tayo pang os. Galing. Kaya wala tayo ikaputol. Nakapit sa pagdalikadyo. So, ano ni sila? Couple ni sila. Nya ako dyan walay partner. Papaita kayo. So mga guys, Isa tayo may sulod. sulod mo yung gamay ari guys. Kisa to? Hi IB may bengkay. Ha? Oh, ready na. Ay, alas Maika, asas Maika. Asas Maika. Asas bebeng. Dali hay sa asa kong vlog. Dali nag-vlog mangguko, akong cameraman. Dali para ma-upload na sa YouTube ba. Dali dayon para makita mo dito. Hindi unsa nila sa ta. Naglubo. Napagwapa. Kami kaya among grupo nga gihulat. Nakapamulbos na. Marag sakit ka ayaw ron paminawon. Bro ah. Oh, wala problema. Ay bro. Ano may pisuot bro? Oh. Oh, so good na mis among journey. Journey. Nya ato sa pauna ng mga couple kay kami sa ano nang gitawon na ay. Nako. Oh. Ang tawar po. Tawar mo yung gabi eh ano. Say babay. Buhay motor sa una ani, nagmotor may ng pastora dito, nagmotor padulong sa ilang liguanan. Kay kung pangadlaw, ang ilang liguanan dito sa Talayong. Sa may Talayong.
Nya ako experience aning dalanan na lubon jud ko ani kapila ka time. Ano? Mana yung motoron, yung asa kutob ng motor. Okay. Tunangan mo sira sa ori. Nya. Kita mga trespasser lang tayo matawag na to ani kay bisan gabalapagan hindi na bang gakan pa. Muna siya ginatawag ko nga bilibid kayo. Kaye. Ka. Layo na kayo. Oh. So, murag ako ra jay alhamdulillah. Kupol sakit ra kayo. Ano siya dalan dire? Ano siya dalan dire oh? Nawa. Ano siya? Yung motor na to na siya. Pero medyo sakit kung piil na. Ani, magamotor ko ani sa unang ani. Subon po siya kadjot ari. Dayon. Abot ni mo dili kinahanglan mo po. Kakay na, sangit mo bunaan ako. Na, siya di ha. So na mamalik ta? Ay, bigha ring mo ato kay makabalik pa ba di unya. Oo. Ha? Bigha ra ko nung ato kay makapabalik pa ba di kuno. Buga ni. Wala siya diha. Dito ang ilang liguan, dito ang talayong, dito ang kalabag ilim ng tubig. Bisa? Yeah, Kalayo di ay. ang bigyaw. Muna ka rin bigyaw. Balik na ako. Ag-start talaga din nato yang no? Oo naman kayo. Dito yung praguta. Pero pala yung ginawa. Yan. Yun katubhan na po mura maging ilahang mga kwan mga product, mga sugarcane magnetic lakaw na kanding o ikaw kanding ka ha? Pakyot so magpalayo-layo lang dito sa mga couple no? Kay para maka-chance ba sila pero bro muna katubhan nga muna ang tubo nga wala kay nisakot tagad kay makita mong yun na itong gagmay siya kuan nuhan muna yung panahon mura kung nagmuulan nya perting inita kong lawas dalang yun nga diba so layo mong gidi ay inya muna na eh muna ni ang sapa nila pwede ka mangisda diha ng punay sa mga tilapia ligo mo ligo ang karabaw pwede pa na siya All around eh. all around na siya all around diha o kanat na may mga isda diha mamukot ang ilang pamukot dire ang ilang pamukot kuan makusog baha manay daghang isda na makuha magulan pablo Ah guys, di ko kabalong mulupad. Lupad-lupad ko. So muna siya. Muna siya nga.
kana sa paa og maghubas sila na ako pangadlaw niya og di madalag taw hubas kuan gamitan na nila og makina ba pahigok nga daghan po effort nila murag kuan po kayo kay napoy makuha. Ano balay are? Ni balay ko nga daw no. Layo pa. Muna lugar mga lugar super family nga wala kami ng kahoy panlagsara. Nga ako hinahinay na kong hangak. Hindi na kong hingak. Nga oy kamong mga baka mo ha. Huwag na ganing makagi nyo sa awon dayon. Pagka smusod yung kayo mo no? Smusod yung mong duha kamo. Kaangay ra mo, ikaw inahan anak. Kaangay ra mong duha. Niagir gani may totok na yun mo. Pag tarong ba mas kinabuhi ha? Panabi po na yun sa ubang baka. Agir rami. Ay nga, jagang prilang. Oh. Muna siya ang dalan. Prilang nakay na sa aking bridge. Imagine lang nato no? Nakikilig. Unani kata. Yun ani ka utog bungon mag-drive pa sila padlong dito. How awesome, how amazing RD. Oh, tanaw padlong dito. Nya tagaktak na akong singot kay pagkalay-lay ko gid ay. Para na lang kita. Ini ang agi ang motor. Gini. Muni kalsada nga wala pa nila discover sa GMGS. Na siya. Pero wag pa ko kita, pero mo may lang istorya. Ha? Wala man po yung agay. Lug na pagslad ko. Kani day siya. Very kon kani kanang sa ngalan sa English kanang mahal kayo. Expensive kani siya sa Maynila. Worth of usa ka kun ano punuan worth of 20k. 20k ni siya. So katong willing nga mo ari direk mo kuha kamura para milabot. Parang hindi basta iya kay okay ra siya. Basta man ang gidla kay register. Super family na pa sila rest terraces. Dito overviewing na siya, overviewing. Ano ko sa kabalog sa ngalan na kay first time pa na akong ari dire ako. Cameraman on awa. Ba makahulog. Sila kurente bat na ako na nag-solar. Okay magput siya. Worth it siya po. Oh, ako na kini abot super family. Jo. Sakit lagi to. Nahirapan ang panghinga ko. Grabe ang taas. Taas kayo. Para makapatay lightan. Ako ngayon sa Super family mag naabot na gyud sa among destination which is ang Mula Bridge na araang hanging bridge sa Pansalagon nga nagconnect sa Pansalagon to Bukaw. Yang masya mo hinahina kog tugbong. Ano siya da? Mas slide ko ha kay ako ra sang backflip kay may slide ko. Sige. Para ako makauban. Nya pakilid man ani o nya magsikog video magatubang nang ato laman kuan iatubang ara na sila. Oops, na bato hinahinay taglakad kay lisod ning tambok may maglakaw-lakaw kay kuan
Ang maros laga prenup diha. Paibog-ibog ni sila kay na sila partner. Ako may wala. Ay. Agay. Oh. Picture taking sila. Ano siya? Oh. Nindot kay nang mag-picture nga na ay pictureographer ba. Hi to my vlog. Na soon to be with na silang duha. Unya katong duha po dito sa ubos, namiya ra na sila. Una na sila kabirigod. Sige. Ayaw ganig palayo kay lain niya mo tapad ba. Hanging bridge. Kutas-kutas gid siya. Buksok ba? Nako. Na. Ang lang ko ari. Daplin. Grabe kay siya kada tubungon lo. Sungon. Hindi sa ko kay gasilpi man sila ari, makita niya ko sa background ruin niya lahang prenup. Klaro hago na inyong pagkamera nga video. Oh, tana oh. Lock si cam. Agay. Madali. Apps. Muna na siya. Kanindot ba? Kato siya bukaw. Bukaw na na diha. Og nagwonder pod ko nganong ginganlan na bukaw na nga lugar na. Daghan guro na nga bukaw. Ano siya ang dalan. Medyo sakit-sakit akong til mo na usay mag-agoy-agoy ko. Maglalakaw na apps. Mag-agoy-agoy. And mutuyok po ng motor ani. Magandang ta. And then naabot na kita ta. Naabot na ta sa hanging bridge ug ang couple dara dayon. Kung kamo touchdown. Touchdown. Yehey, nakahikap na gyud ko og hanging bridge. Tuya man di ay. And si hi sa akong vlog ha. Si hi. Si hi and shout out sa inyong mga friends nga makakita ani nga vlog. I'm here again in the hanging bridge of Bukaw, Bayawan. But it's hard to go in here because we are walking, hiking, or anything else that what do you call that one? So shout out ba sila ka shout out yung mga kaila mo lang Shout out sa mga manhuyol biners dyan. O, nandito kami ulit sa hanging bridge Bayawan, Bukaw, Bayawan. Pero ang hirap pumunta dito guys kasi naku, grabe. Lakarin ng isang oras. Ay pag Tagalog Bisaya ta. Oh, Bisaya dito. Oh. Bisaya tabay. Super family ba ni akong fans, akong subscriber. Ikaw Miss, unsay may kasulti? Lara mo pa. Wa kay shout out taga Pansalagon. Shout out akong Glory P. Oh. Ay, glory to. Tistingan ako vlogan kung Shout out akong Raislin. Tistingan ako vlogan kung kuyaw ba? Sige. Uy. Kuyaw gyud. Dagan ko na ko maumod. Muuna siya diha. So naabot na gyud ko dire na nakatungtong na gyud ko nya. Medyo kulba siya. Kani nga lugar dire, sa ngalan Bukaw. Bayawan. Bukaw Bayawan, then kani siya dire Pikas nga side. Sa ngalan na yung lugar ha? Pansalagon pa Japon Ako to siya sa Pansalagon. Sakop pa Japon sa Pansalagon but pa may kabal sa specific nga lanjud niya no. Pansalagon na siya insured. Pansalagon niya kan siya girlfriend sa akong ang brother which is kana siyang galakaw-lakaw ba. Kana dayon. Sa una diha tos baybon ka lang wilangoy kaubag si Berting. Kauban to siya si Berting daya. Magalakaw-lakaw ta. Kuya, awa man kay mabuhian ng cellphone. Ay. Murag uska iskinahan jud sa. Kuya kayong mabuhian ang cellphone. Agi ning motor diri So, kargado. magalakaw-lakaw ta. Magalakaw-lakaw. Ay, shout out dai mo, shout out mo. Kinsa kailan ninyo makakitaan ni. Shout out mo. Halin niya mo dire. Sige. Hi. Hi. Shout out lang sa mga makakitaan ng video. Super family. Nya So, ay basin na kayo kailang makakita ng video, shout out lang. Ay, taga Manhoyo. Shout out ko ni Francis Bahar. Francis Bahar. Francis Bahar ni Jilier Balsamo.
Jibert. Jibert, Sa mo? og si Kuan kanang mga Lodjilin Habagat, Elisar Habagat. Shout out lang ta mo mga kasen. Nga mo na siya, murag nabaguhan lang me. Maga jump shot ko no. Mag nagtuwang-giwang na. Mo na siya. Nya ang lalom mo na siya daw, ang lalom. Nagpicturanay sila. Kutas gyud gid aning trabaho ari ay. Ang gapusing dito. Yang. Yun yun. Nindot kay ang nature guys. Super family. But ang sakit lang dyan sa akong dugan. Kana makita kong couple na no? Sakit lang kayo dyan. Sakit lang. Ay. Hindi na drama tayo. Vlog tayo ni. Ana lang siya. So, dungaw na siya. Dungaw. Ang lay na kamot. So, sadya kay sila. Saday. Bakit mo ginawa ng lalong ko? Dito. Hawa kay siya guys. Pagkahawa agad. Kuya kay. na. Murag suyupon na. Ha? Murag suyupon ba? Okay. Murag ramang Uy, gupon. grabe guys. Oh, Sobrang taas. sobrang taas. Murag suyupon pang slalom oh. Dili man kami magkaligoan sa una. Dire. Isong. Dire kanang magbaptismal dire. Nga pinasa kanang maggisong. Sige, picturean nimo. Kana. Sige, abuton sana ako nito sa unahan, isa pa na ako ni potlon ng kong vlog para medyo anglay kung kamot. Sa gisa ko gamay ha. Guys mo na siya, hinahinay ko lakat. Ayan. Kana. So, murag suyo po na murag kag nahubog ba nga maglakaw. Murag nahubog nga maglakaw. Magalakaw ka murag hubog. Ay! Nako. Ay! So guys, so super family mo dito ang Mabinay, sakop Mabinay ang Pangkasalagon, which is ang Pikas Pod mao ang Bukaw sakop sa Bayawan. Serve ko ano siya kanang boundary ang sapa. Sapa ni or ilog. Ilog niyang? Ilog. Ilog din. Unsay ngalan atong lugar dito? Sa? Unsay ngalan ang lugar dito gani? Lain pagtuloy ng pudlo. Kanang yung uwayon. Ako yun, kanin siya nga sapa. Uwayon ang sapa to dito, kana siya. Dayon ang Pikas kani. Oh, ano siya. So guys mag-isa yung ko super family. Ops. So, maglalakaw ko ang line na kakamot. Muna ni ang end. End. Tara, na siya diha. Kita na siya. Dayon, muna ni siya ang Bukaw, which is Bukaw. Ito siya ang Bukaw. Muna siya, then touchdown sa Bukaw. With my bare hand. Tanawa, touchdown, Bukaw. So, murag kutas naman jud kayo og hangak na. Iin lang nako ang akong vlog ani og hi son sa akong ikadhapon nga vlog asa na pud ko magsalag super family. Napaday motor akong bidyuhan. Sige. Super family, padayon na sa nako ni ha. Muna motor nga ni Agi, munang na lingkod ang grupo dire Look. Loya kayo. Haggard na kay slag, Haggard versus na kay mga nawong. Chill lang. Golat mis motor. Yan na pa'y batang ni Agi. Nice one. Kadalagan ang bata. Mag-drive kang motor niya na ibuyog sa. Talagang sa dining bata. Bidyuhan. Kinahanglan di ka magtutok kay di mo na malang mo. Ugay mo tukag ka. Duha din sila ka motor de mga Agi. Nang bidyuhan kay para nice kasi ba. No, nga kakuragi kuya was ilang gibuhat. Ops. Ada na. Sunod to. Napay usa. Angaton. Yang mo angat panos sila diha Papuyo sa Pero sa ulo nang
Mga monster, mga ano po sila, mga hustler po sila. Hop, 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 hop. Aw. So, namin tayo na itong babaw, pero kuhaan. Kawayan ang gamit. Di mo kabalansi maguyog sa? Di ka kabalansi maguyog. Sud ka ayo. Hinahinay ra gyud. Kuya, maglakaw. Sangkot na magsayo. Ha, kaya kayo. Hinay lang, hinay. Oops. Ito siya, mga rider. Si mga rider. Kuya awap nang lagi anak. Kaya kayo. Lain kag yan diri. So muna to ang akong pagsalag super family og bye bye. Bye bye. See you on my next vlog. Salag. Bye bye.